guys, natakaroon sa kuan sa shrine. Ay mo ta. Amo din yung lugar guys nga kuan. Na dayon sa mga tao. Kung Semana Santa, nga na. Daghang mga ri guys, kay itawag ni si kuan, miracle. Basta nga na, itawag nga na. 1 hour later. So welcome back na po sa atong vlog guys. So uban nimi guys, mo takaroon sa kuan sa lugar nga Balaan, dito ta sa shrine. Managko ta kay birthday man sa ni Mama Mary last September 8, wa ta kasaka. So karon mosaka ta atoy vlog. Atong libuto ng maasin guys. So tara guys, uban ta guys. Mana tayo daghang istorya. Let's go. So tara guys. Uban ta guys, let's go. So guys, parang nasaka guys na. Dagan pa guys. May atas kawaw. Hospital sa una guys. Gihimong quarantine area karon. Oh, mata. So guys, naglista ta sa atungan. Aron kuno contract tracing. Siguro. So kaon kayo guys. Mo ni ang lugar nga Balaan. Dengan miracle. Miracle nga nahitabo. So guys, natakaroon sa kan sa shrine. Kaya buta ta.
Mo din yung lugar guys nga kuan. Nga dayonon sa mga tao. Kung Simula Santa nga na daghang mga re guys kay itawag ni si kuan miracle. Basta nga na itawag nga na. Guys, sa una guys. Masaka ko diri ah. Kanon na na. Kanon. Pero karon hindi na makaya. Bukan naglamang buyag. Tara guys. Ikaapat nga estasyon, si Jesus gilatos og gipurong-purong ngan og mga tunok. Limot ko. Tara guys, let's go! So guys, nga nakatasa. Ito sa babaw. Pinakababaw. Atong mga Mary. Tapos mga nga guys. Atong pangwayan to taon. Ito nga pata pero pana. Hangag na prega ba. Flex ko lang. Aron ang pahaway na. Kanang balay hingaway. Nadiri ang mga kuan guys. Nadiri ang mga story. Uy, napulihan naman. Sorry sa babaw guys. Wala diri. COVID na may natubutang. Nga. Hindi naman itong mga kuan. Sa mga COVID naman guys. So, mana guys. COVID naman ni Puli. So, kuha na itong schedule guys. No? Saan eh? 4:30 AM, closing 7 PM. Yun no. No dating. Oh, no dating. Dating is strictly not allowed. So, mamarag-uyab yung pwede mag-date diri ha. Kaya balaan nga lugar. Masuya sa na mga uyab. Pao siya takadali guys. So guys, kaning lugar guys no. Balaan dyan na siya guys. Kung sa'yo mong pangayon, kung sa'yo mong yampo, kasing-kasing, ihatag dyan. So, mag-preparenes koan sa Simala bitaw sa Cebu. Ngayon naman sa'yo. Mga Mary. Maong daghang mo dayo diri. So sumasin guys, tulo ka buok sa Hanginan, sa Montecueva, o sa Shrine diri katulo. Tapay kaupat sa Etchon, gusto nga sa Etchon. Kalimot ko nga sa Etchon guys, basta kainap na po sa Etchon. Basta upat diri sa kuan, masiaw sa Leyte. Pao kay bawo ko sure kung napailain. Basta Simula Santa daghan sa mudayo diri ah. Nga manata. So tara guys, manawa tara pa Hawaii. Relax. Saka na ta. Ato na ta sa tungguan. Oh maybe. So dito magmas guys kay ulti ka uban diri ah. Kita naman, kita ra cameraman. So mo na background guys no mo na dagat. Pindot guys kung naig drone. Makita din ang view. So pwede yung inita guys. Hindi itong panahon kay pwedeng inita. Pero masayang akong kuwan na ni. Masayang akong sabon nga. Surf. Surf of blue whale. Ija kay Perla. So nara guys. Nara. Yeah, mga Mary. So nara guys, mag-picture pa. Ato sang i-vlog si mga Mary. So sa mga naiplano mo ari guys. 4:30 sa buntag mo open, 7 PM mag-close. Tungod siguro na kuan sa COVID pag mga kuan. Flex ko lang yan guys. So mo itong background guys. Delikado. Karang kuan, pantalan. So guys, mo adto buton sa guys kana guys. Kana mo adto buton ang lugar raw niya. Hindi ko man diri ya. Ha? Oh, imo na nagkuhan diha. Sa kay imo diha reclaim. Reclamation. So guys, mao si kadali. Gamay na lang kuwang gamot nami. So makadagkot nami guys. So niya pagta mo dagkot.
Namias bill guys oh. So guys, nabot na sa babaw guys. Ipat na may kandila. Tubig. Sa tataon. Tataon mo, dagkot na ta. So guys, mga nami kampo. Atong libuton guys, yung mga pan. Yung lugar. Tara, let's go. Let's go guys. So ito po lang na yung istorya guys, kaya hindi na pwede tinilugsab. Diba, ano kainit guys? Guys, parang tao na guys. Parang kagat ko. Tinanginit na guys. So let's go. Let's go uwian. O di ba ito mga uli guys. At ito patas kuan sa sentro. Tinginitan mo. Sagdira. So let's go guys. Bye bye. So karon guys, mag road trip ta guys. Atas masin. So balik ko guys, mag road trip ta. Atong libot-libuton. Ay, let's go.